Wala turuan. Ning mga lagata dagan pagsulay, mga kabalaga ukalaay dawa na'y paglao tungod sa problema, dawa na'y kasumbaran ang tanan aman ayaw na ang pagsali sa Ginoo, kayang iyang pagbuot matuman ning kalibutan para kanimo, para kanako, igsoon ko. Lantawang mga kahoy ug mga sagbot nagsigig kampay tungod sa kalipay, sulungang mga langgam sa kahanginan nagsigig awit tungod sa pagdaig mao ayaw na ang pagsalin sa Ginoo, kayang iyang pagbuot matuman ning kalibutan para kanimo, para kanako, igsoon ko. Ang tanang pag-antos sa atong kinabuhi mao ka ng pagbadlo aron ka magmaadmo karon palandunga ning mga pulunga aron ka balingon ug makapadayon mao ayaw na ang pagsalig sa Ginoo, kayang iyang pagbuot matuman ning kalibutan para kanimo, para kanako, igsoon ko, para kanato, igsoon ko. Ito pang gamay na pala. Imo bang na una namuadto na sa langit, tungkol sa imong pamilya ug mga higala, kanindot palandungon nga sa lugnanan ikaw mo bangon sa pagsugat sa tong Ginoo, sa dugay ng panahon busa mangandamta, kay ang panahon jutay na lang ug anian na busa magpailog ta kay si Jesus mubalik na. Karon imo na bang nagtultulan kung asa ang tinuod nga dala?
masipit nga agianan. Kining duha kadalan, imo na bang nasabtan ang masipit kadaugan, ang halapat kalaglagan busa mangandamta kay ang panahon jutay na lang ug ani anak busa